Mga bahay, kumusta mong tanan? Karon nag-busy kay may papangandam sa amo ang mga kuan hinagdawan kay amo ang laging kuan ipalupad na og Pilipinas. Karon na natapok na ang amo ang mga hinagdawan. Pretty namang daghana. Di ara ang katong first batch nga akong hinagdawan o to ara ang mga boots. Mga lig-on pa bitaw kaayo siya pero akong kuan na malandong ko kuan man kanang sayangan ani sayangan man ko sa ibayad kay mahal-mahal man ang ibayad o di pa ang second batch o sa mga hinagdawan wala pa jud apil tong naa sa amo ako ang kwarto katong ako ang mga pangganahan ragyod nga gipanghipos nako so kani ako ani panghatag dito sa Pilipinas ako lang ning tan-awon kay namalit man gud ko gamay groceries. Then mo lagi to nagmahay gyapon ko bisan sa groceries kay mahal ang palitonon kaayo diri dayon. Magbayad pa ka sa mag-charge pa ka sa shipment fee. So karon pa ko naka-realize nga sus kadako magbayad ani mga kagwangan. Karon pa ko naka-realize nga dako og bayad na kapila na ko nagpa-cargo sa amoa. Pero karon pa ko nakanhona. So di ara ako mga hinagdawan mga bay. Atong mga milabay nga mga katuigan katong wala pa ni naabot akong igagaw daghan sa kay ni panglabay ako mga agalon as in tag upat ka sako panglabay unom ka sako apil ang mga sina jud mga hatag sa amo bisag usa na lang kabuba sige migyayo sa daplin lagi kay kani laging kapoy kay bitaw magkuan maghakot ba ana magkuan magkuan sa iya sa mga ipanglabay sa dili way panglabay dili balik butos na pud nagtantanan nya wala bitaw jud hatag sa imo bisag usa ka buok di magyaw mi sa daplin ko grabe na pud kapoy kay nya wa jud hinatag so atong wala ng kuan sa sige nya simutan lagi nila kay naa sa bawon man dili man kisahon mo lang gyapon dili ba simutan pang sila di tanan nya ra man ka sila nya gani ikaw ka dayon karon mga bay nakasabot na ko sa akong amo nganong wala siya manghatag kay lagi tungod nga og managhan na matigom na mo ni nahitabo nga magmahay na ang uban nangalaksi na ang uban saon man ni oy nga piti man ni daghana so mo to magsige magyaw-yaw sa una na inkosos grabe ganing mga tao diri ba iting kapuyag ay sige habwa ni mga kagwang niya di gyud mohatag bisag usa na lang kaparisan karon kay nigara ang magpanghatag so daghan na kayo og natigom ara mga natigom dayon to ako dito ako ano mga gipost sa page no unsa kadaghan pwede yung daghana kay isa nga tanan so mo to agay mga unta mga bay yang taod-taod no na kuan gyud kanang nalihian gyud karong adlaw nga poros daro kabkab. So today is the first day of the month of October. Berna gyud bay. Masko na tan kay kabayo nalagpot unsa ba? Sige mga unta. Dami kay among sudan. Diyan nagtiko ko. Pero unya ini katog ani magkuan si pangilke murag si Irom Brown balag mangilke basta mukhaon kinagsara bitaw niya di man makita ko na itaw padung ron ari ka din pud ron makumpite man na nakasad din siya ang paita kayo ha? Ayaw, sarado yung anak. Kaya di may bawan, di makapiti. Ikaw lang gamay, anak. Kaya mga abli sa pikal putahan mo, piti na. May bawan ang tunay tao mo. Anhi. natulog sila Masig mo kalit og ani si tatay kay. Nakatag lang kong listahan. Masig mangumpra. O basin di siya mangumpra pod kay di siya magpagawas og kwarta kay pizza uno man karon. Amo lang ka ko. Umunta kay baw sa ilang mga tuo-tuo. Naman na sila tuo pero wala ang takahibaw. sikreto nila Nay nag-comment ba niingon nga
kanang ano sige mamukhaon jag ulo sa pasayan nga naman diya tanang ang kuan allergy. Intawon maluoy mo ulo na gani ang among gikaon, ma-allergy pa. Tambok yun na sa ulo. Damok kayo ang ulo oy. Sa tuwa di na ta kapalit ani. Na nagtapok na mi sa amo ang kuan kanang ipakargo. Nya makakot-kot ka sa ulo kay kanang kadaghan na ba di natigom na ba ang mga hinagdawan. Gamating ra kayang ipamalit. Kani laging wa kasuway og hinagdaw nga ingon ini. Maglabay ang amo halang. Pamunitan ang mga kung masabihin ko nga pagpili na mag-ina. Matag man na siya sa una. Katog kami panduhang siyamran. Pero ginagmay ra duha tulo. Di ba karon? Oh, hindi gana tungag sako. Gawin daghan mag-isig panglabay, panahon na yun na maglabay na sila ba. Natungnan yung maglabay sila. Natunan ko. Daghan. Ako po nakatunan. Kutong si Samdang pa, mga bago-bago pa man na. Mga galing mo lalo. Di man nila ilabay kung di na mo ko namalit na po sila kung bagong daghan. Sige lang pamalit, gahuot ng mga gamit. Panay kabutangan. Alam na mga dato, ang problem, bago sa budget pa ta. Hindi na sa madaw presyo. Ang sige nga itong bukid dito unahan sa kuan. Unahan dito suba sa ito sa mga matos ba? Mabuto? Panuguton, unahan pa. Marangan? Dili marangan, dili dapit. Unahan sa panuguton. Ang kaabot ko diya sa una, igsuon ni Lulapi nga burado. Yung 5 man ko ato. Saan ay San Vicente? Oo, maana, San Vicente. Abot ko diha, San Vicente, grade 5 ko. Nanghuwam ko og sinina nga whole dress. Nalimot naman ko siya nga eh. Basta color pink to siya nga whole dress yun. Ay ko Tunan, Vicente, di na naman. Isuon na Lulapi nga burado. Kayagan? Anak niya, dili ra sa kayagan, wa ko kaabot sa kayagan. Panuguton ra din kana unahan sa panuguton. Nakaabot ko diha. Dito ko nakahulam og sinina nga whole dress og kanang sapatos. First time na ko nakasuot og sapatos nga kanang naay heel. Kaya ko nilabang. Di kito abang hulam. Ulugos pa gani to ingko nga la maloy kanako la layo kay naabot si kuan man ang gaingon nato nga manghuwam ko dito. Hindi, sila yan. Wala yung lang sabihin. Wa man kay lisod pud silingan. Kay Auntie Jocelyn ang akong nakuan nga dito manghuwam. Magi akong nahinduman na mao pagkasuot na ko atong sapatos. Grade 5 ko ato. Nya. Closing man to god. Doon sa closing ba? Pagka-grade 6 na ko, graduate na ko, hinulman po to sinina kang kuan to. Kang Margie nga builis. Kasunod sa unang lang pula. Dayon, ikaduha to nga nakadawat ko og regalo. Primerong kadawat na og regalo, 26 ko Disyembre. Gikan sa akong maninay nga si Rosalita Corpos. May nanay? Maninay na ako nagbunyag. Hatag siya regalo nako nga alkansya ug panyo.
First time na ko nakadawat og regalo, sugod siya akong pagkabata. Dayon, kaduha na ako regalo. Pagkadit na ako elementary, imuhang gikan sa imong mama. Ang regalo kanang sila lang mga litrato sa inyo nani album. Kay piti man daghanan ako atong ribbon, medal. Hantod gikan diri ribbon, taman diri sa piya sa baga ribbon. Upat ka buk. Upat ka buk akong medal ato sis ko. Nya kay kamo sa ilang si Tikay, si Yongyong. Wa may sakasaka stage imong mama. Kay wa gyud mga ribon-ribon na kamo. Siguro na proud lang si Jacinda. Uy, namin ribon sa una, uy. Di ala, Ginoo ko tabang nga langit. Nang lupa ang among mga kalag. Nang lupa ang among mga kalag mga bay. Kay duay parak ni sud. Kay naabot na ang kuan. Ginoo. Di madung dito eh. Wa. Naabot na ang carton nga gi-deliver sa Makati Express. Dek ko sa nasakpan ko niya nga. Nagbitbit og pagkaon paingon sa kwarto. Si Nahan. Inahan. Nakalingi gid piting likay nako. Bagula. Juga na. Ingon siya nga. Unsa man ang gibitbit nimo? Ingko na pagkaon di magtimo-timo ko kay manglaba ko. Ingon siya. Ingon siya nga. Don't eat your room. Ingon siya sa ko Nya. Siya don't eat your room. Siya don't eat your room. Sa iya na tong kalagot ba. Kay nagbitbit lagi kong pagkaon. Na magdala ko pagkaon sa kwarto, magkawat-kawat raman ko. Siya nga, don't eat your room. Di ako po, nahimuot kong ako kasabot sa kong gibati. The aunt will come and eat your room. Anak siya. Yung ko nga. Naman rin ikaw, magsasamasala. Ingon lagi siya nga. Kay mo anak po daw kuno ang amigas. O kamukaon po daw kuno sa itong kwarto. Kuda mahurot na ni atong kwarto kay daga na mukaon. Ako, iha kong pakaonon sa mo ang kwarto. Nya ang mga amigas mo anak kuno mukaon sa kwarto. Daga namin magkinananay sa among kwarto. Ano bang usahay nga? Laayan ka magkaon din Ato sa kwarto magkaon kay kanang tanang salida. Di man pud magamping man pud ko nga di ko makatulo-tulo sa pagkaon. Gisalod magdamang ko og saluranan. Sa mga pakaon naman sa kwarto. Nakuyawang ko na. Katawa ko na sa ron. Ay na ta. Gayon, daghang kay kong ribon ato. Ikaduha to na ko dawat regalo. Yan. Proud kay siya, tiya sindar din na sa ako ato. Motong girigaluhan ko niya. Daghang kay siya o gihimo nga garland sa ako katubang kana bitong himong mga sasa sa beauty pageant. Silver? Best in short attire, best in casual attire, best in talent. Unsa nga ana kanang himong sas ba? Mao man na yung mga garland sa una. O kuan. Oy, ribon-ribon. Mo na gihimo ra to sa imong mama. Gihimo ra tong tiya Sinda. Dayon, ang pinaka the best nga garland ako kalachuchi. Hasta dako Daghan king kalachuchi, sure gahangad in taong ko. Kay wala napuno na ko kuan. Ning ko na nagkanta mi sa kanta sa graduation. Gahangad na ko ana. Napuno na ako liog. Daghan na hatag sa ko ato garland. Halimot na ko atong uban. Kaya kamidal ko ato Best in Leadership Award.
Ngano nakamidal ko Best Leadership Award. Kani apil mo ko Girl Scout. Dili pa kaayo uso ang Girl Scout sa una. Apil ko Girl Scout pero wala ko uniform sa Girl Scout. Ayo nga may ipalit pero paapilon. Ako man di papilon sa mga maestra. Dayon ang ako lang gisuot ato kung magkuan nami katurang malong. Malong man sa una. Putos ang malong dayon katong murag kimuna ang tawag ba. Dayon ang sa ibabaw murag katong Mario Clara. Kato bitaw nipis nga tila nya sanduhan ra sa ilalom. Din sayahan nimo og malong. Murag pa mi nag-isuon. Best in Leadership Award ko kay ako may magluto dito sa ako'y magluto, manglimpyo, maghugas, mo akong trabaho, mong gakuyog ko. Leadership Award ako to. Ang ako mga kaobam, naa sa kuan Central School. Mga sosyalon man to sila kay Dili wala niya nag-iiba. Ako itong bitago akong plato to. Ang Mga- wala ko na lipas. sus Ginoo ko. Mga sosyalon man tong mga taga Central kay mga arangan man sila. Bale na leadership award ko. Kaya ako man ilahang katulong. Ako'y magluto, manghugas sa mga kinanan nila. Paminaw ko to kay murag ako'y katulong. Pisot man kay ko sa una good, gamatong kayo ko as in. Kana lagi akong kinamanghuran nga bandi in town mo gid na mo ako gid kayo na. Murag pinikas nga butong. Naka-leadership award ko. Dayon, nakadaog ko ato sa dagan akong giapilan ato. Dayon, sa kuan, sa mathematics man siguro. To kay ako man permanent contestant sa una sa elementary sa mathematics. Pag abot sa high school, wa na. Pildi na ba? Abot ko sa high school. Kasagaran akong classmate, mga first and second honor. Valedictorian o salutatorian sa kada school. Kaya naan naman may high school sa bayan. Nya kay ang amo ang lungsod. Sa lungsod na. Ang lungsod kay daghan man kaig mga eskwelahan. So nagtapok-tapok na ditong mga bright tanan pag-abot sa high school. Wa na. Wag tanang ka bright. Mara gid in taon to, nakasapatos ko. Sa luoy. Di man luoy. Nga. Kuan ba kanang nindot man kayo ang paminaw sa unang panahon kay malinawon man kaayo niya. Kontento sa kinabuhi. Ulipatan. Murag wa jud problema malinawon sa nga tanan jud. Karon amot unsa na ang kalibutan karon? Daw sa bo. Sus nindot ta sa panahon sa una. Di sampag kalibunan mo agian wala. Malinawon kay sa nga tanan. Doon na nato yung mga dungog-dungog sa unang panahon, mga gipang rape, pero siguro sa usa ka tuig, kaduha ka tulo ra, mga dungog-dungog nga mga ingon ana. Pero dili parehas karon nga halos kada adlaw na unsa namang kalibutan. Grabe ka malinawon sa unang panahon jud Nya, murabag ka na bang walay kung tintura ka sa kinabuhi, murag anay pangandoy nga. Murag way mga pangandoy ang mga tao sa unang panahon. Kung tinto na kayo nga naa makakausaging balanghoy kamuti, gabi. Kung tinto na kayo ba? May pangandoy. Murag lingaw ra sa kinabuhi sa matag adlaw. Dahil na kayo ang panahon karon. Sa una lisod na kayo ibalik, no? Pero pwede pa na sigurong mabalik. Kuan. Kayo sa mga lumulupyo sa barangay, kada barangay. Panahon karon ambot lang, di na gyud madrawing ang sus.
Di na ma-explain. Sus, ambot lamang yung Ginoo ko. Pero wala nang lupal na ang mga tao diri. Masakpan. Tuan ni Saka. Sumanin mo nag-abli nagsuga siya. Abli nagsuga na o silaw na na. Abli. Abli lang. Ambot lang ka makatindog pa ba ka to karon kay Saka naman pud. Imo ang naharon. Kaya mahugas ako di daan. Guman ni matuwa siya. May packing. Ay paking. Kana ding na magkakaitip. Isa. Kana makilid-kilid sa tipi daan din tawag ka siya. Wala ako kung di mo ko. Di pa ni mo tanang kikika, ako rin mo doble. Di pa dan ang karton. Oo. Ako rin mo doble, hindi mo maghugas diri. Tipi daan din, tawag ka siya. Ang mga kuan sa Ano sa karon ang packing pa karon? ang mga presyo sa mga tang-tang nimo. Tagunan man. Ha? Tagunan. Di na makaron. Nag-iyang ipatang-tang ka. Kababe ka anak niya. Tatak, tatak na. Bukikiun tanan di makita mo kung usa hadapit nga Wala, dyan niya. wala. Kung kita na wala. Presura. Presura? Wala. Eh di may bawaan nila bisag presura nakatatak, makabaw na siya. Dilungban, wala yung presyo. Ipangtaktak man gud nila ng maayo. Ingko okay man pud na noon pero say na sobraan ba kay sa ang mga medyas itaktak. Uy Ginoo, unsa may kawato na mo ninyo taon? Ay. Nagmanti nila mag-emian ni mga hinagdawat ninyo ipanglaban. Pero ingon na manghilabot mi dili. Ilahag yung pambuki-kion tanan. Basta mga bulsa-bulsa, ang mga bag, tanaw ni tanan mga bulsa. Tanaw di okay man hinuon na kay para maayo man pud hinuon na kay para peaceful ang hunahuna nga. Way gilabtan sa ilang panimalay. Dili na nga naay mga wala sila makahuna na sila dautan nga basang gipangwa sa mga katabang anak kay anak ba. Ay wa nila ma-check ang gipakargo. Maayo na ninuon nilang gihimo. Nga chikon tanan kay kun doon na sila pangitaon wala na duda nga mahitabo. Agree man ko ana na ilang pamaagi ilang balaod okay ra ang time himo. Kisa man karon Ginoo ko. Taba mga langit di na ko bye ay Ginoo. Ang imo man ditong tiil ni lihok diha ang kagwang bintana absan ni putan. Bakubagan daan kalakihan ni. Ora to. Daghang salamat kay mananggi sa mi. Ala na nag-ingon ba nga. Inday na unsa man ay imong mata inday nga kanang magulanon man kaayo. Pagkabasa na ko sa comment ni atubang dayon ko sa amin, ingon na unsa man dayon ni akong mata. Unsa bay magulanon ba? Unsa na imong mata? Ambot lang na nag-comment mga 2-3 siguro. Manggi? Kayo manggi ang kulay. 2-3 siguro ang nag-comment na inday, do na ba kay problema inday kay imo laging mata kay magulanon. Di tanaw po dayon ko sa amin. Kung naunsa ba ni akong mata kanus sa ba gini gaguol ni? Hay. Daghang problema pero wag ipang tagad. Tama batig naong na eh. Ba lingog-lingog. Bungol-bungol lang sa mga problema, balingog-lingog ba. Wala god. Time sa ako itong kuha na kung listahan, bumburadyo ko gadjot.
May isa ka suto nga sandal o isa ka pagtirik na ko nga Sus, ginoo ako. tirik ko nga shampoo. Kumaigo ba na sa imong duha ka karton? Pilihan ka ni o kuan di ko. Nalupoy mga singa-singa. Magbuon ako. Ay, imong notebook. Ay, itong notebook. Dapat ni si Lolo, ipaglintas niya sa bitin-bitin. Uri niya ako. Mo dito katawan niya duha. Yang ipaglintas ako, dito niya bahatas sa kong anak, sa kong mga anak. Yang ipaglintas ako, ilulan ako. Wala ba ako nabuang? Oo, bata. Pinatingan. Kaya lagi na sila tao ang luluin ko. Ah. Sige, man eh.